guys. Hey guys. Welcome guys. Tungas mig bukid guys no. Ato mi sa among kuya. So guys, tapos na me. Oy, kita na syudad guys. What's up?
Dire daw ang langog-langog guys. Napay baso. Welcome guys! Aman tao dire. Oh, so ganila nila style dire. Guys, welcome. So nakita na yung syudad. Oy guys! What's up? Hi guys! Tingnan naman kayo dito. Guys, wala naman yung nina. Subscribe and share from my channel! So guys, huwag na din na ang tarong na vlog. So, ready. So, mo din nilang balay. Kulang sa silhig. Oops, dagang isang guys, no? Malo na harvest nila, guys. So, musulod pa ta dre agay, guys. Napakong na ko, guys. Sobra kataas, guys. Saron, guys. Oo, dire lang katorganan, guys, no? Gamay lang kayo. So, mo ni siya, guys. Muna ang nagbiya sa sawa. So, ingani ang hitabo sa balay. Kay gibiyaan og kasawa, wa na uman ang balay. O, muna guys. Gamay kay balay kay gibiyaan mag-asawa. Si Macboy ay, si Macboy. Ambi ko na makle. So guys, no, abot na kita guys sa buntod. Guys, mag-jumping ta diri. Manimaho matay guys. Malawat kami. Oh guys, this is a nice view. O diba guys? Kita tanan guys. Welcome. Welcome tayo dito. Woo! Grabe guys. Kitang-kita talaga ang langit. Ayan, narinig na yun.